Hello ma'am, good afternoon. Ma'am? Katirin? Wala kailan mo ma'am, kinsa nang katirin? Kinsa katirin ma'am? Furniture company? Wala may mangutang furniture ma'am. Oh, wala. Oh, si Paul ni ma'am, Paul. Oh, vlogger ko. Oh, nag-vlog ko ma'am. Ano man ma'am? Oh, unsa ma'am sa furniture? Oh, ano ma'am, unsa may nasa yung furniture na company? Kuhaon ko ninyong model? Pagsuro mo. Model ba? Hinto ko gwapo ma'am oy. Tarong bitaw ma'am, naka-record ba ni ma'am, naka-vlog ba ko ma'am. May na ako ni kuha sa akong Facebook ma'am. Oh, model. Ah, mo ari karon? Mo karon? Apo, available ra mo karon ma'am. Unsa ganon ma'am? Magpirma og kontrata. Nya makanhiri mo ma'am, kuan ra ba? Na may quarantine. Quarantine pass, anak na ara. Ah, sige. Ah, okay ra na ka ma'am ay. Mo rin sige panawag na ko ma'am, katulo na. Ah, mao di ay. Bitaw ma'am, dinod ni ma'am, dako ko kalipay karon ma'am, kalutaw sa hangin ma'am, lipay kay ko. Way kabot nga nang kalipay. Oh. Di mo ta ko gwapo na ako may gipili model ma'am. Asa man ako buhaton na ma'am? Pagpirma diri kontrata, pila pud ka tuig ma'am? 5. Ala ni duta na ma'am god. Dayon ang kwarta na ma'am say pamagi sa pagbayad. Unya na lang, lagi unya na lang bitaw ma'am kay private na personal ra pagay na kay naka-video, naka-record ba ni ma'am, di na to ikuan diri magsugod ugma na dayon ko magsugod. Sige nya, mandawi ra ba? Kamo na ra may permit ana ma'am, madara ko ninyo dito. Ah sige ma'am, okay ma'am, may problema na ma'am. Kana laging furniture at mandawi ilado gina. Ako buhaton ma'am. Maglakaw-lakaw lang. Ah, lan sayo na kon maglakaw-lakaw dayon. Magalasa og kabinet. Oo, kay pabor man sana siya kay aron ang mga customer ninyo mao makakuan dayon, makapalit din ba kanay mo demo. Di ba sa sud sa kumpanya ma'am, magalasa kabinet? Dili. Asa man day ma'am? Ha, maglakaw-lakaw sa daan? Karsada? Magdala og katri mga kabinet, aparador? Dayon? Unsa, ma'am, binuang mo ninyo, ma'am, unsa ma'am? Ipautang sa mga tao. Ma'am, dili man na model ninyo, ma'am. Uy, kuha man na ninyo, ma'am. Murag delivery boy, man na kanang maglaroy-laroy sa daan, kanang magalasag mga katri. Kana lagi mga aparador, magpautang. Ma'am, magarabi mo ma'am dagwa na may kanang imro mo nakakuan ma'am, nakaminos man ako, ma'am. Grabe ko ninyo god. Yung ingon-ingon mo model, di man na model na ma'am, ni prangka unta man ako nga mo din ay buhaton di ay. Di man na model, delivery boy man na. Mo day ganiha di mo musulti og kuan. Pilay kwarta, pilay bayad anang magnana. Kay mo di ay after nay mo utang di pa magkuha ang komisyon di ay. Yan ang inyo ma'am, di man na makatarungan ma'am. May nisulti unta mo daan, dili kay palami-lami mo pinaingon nga model-model. Nya ingon mo 5 ka tuig ang kontrata. Wa di ba kung sugot na ma'am ay. Pakauwan mo lang. Ha? Di jud ko ana ma'am. 5 ka tuig 5 ka magkuan og aparador. Ah, mabuktot mo nang dana. Mamatcho tag samot nag kuan. Di ang mamatcho na to atong na burut-burut mga abs na. Di ko na ma'am, sorry kay ma'am, di ko na ma'am. Abi man ako ganang model nga kanang picture taking. Ngut mo day ganiha di ka musulti og ganang picture taking kay wala day may tabo di ay maglakaw-lakaw des daan magkuan na ng mga pagpautang. Di ma'am, sorry kay ma'am, di ko madawat na ma'am. Abi man ako kuan eh. Ma'am, salamat na kay ma'am. Nalipay na ta ko ganiha ma'am, murag ingon ko murag galutaw sa langit ana, sa hangin, sa kalipay. Karon murag ko nya giugbok sa yuta ma'am. Bye na ma'am, bye. Salamat lagi ma'am. Di ko interesado ma'am, bye, salamat. Oo, gay ma'am. Kaatot.